Sana naglunang pa igsuon ko karon malagad na hinumdumi kining tanan kay si Jesus mabalik na. Silang tanan andam na ba kini palandungan hawalag ka karon nagkaluya igsuon ko magmadasigon ka ang pagsilang atong ikalipan pagtuo ta ligunon kanila hinumdumi kining tanan kay si Jesus mabalik na. Silang tanan andam na ba kini palandungan pagsukaw pag-ampo aron dili ka mo dalin asyad ko sa kanila sa pagkatinuod magtinguhaon ang espiritu apan manuya ang lawas. Mateo 26:41